So kini atong challenge karon mo ni siya gitawag nga Straw to Bottle Games Challenge. So ang pamaagi ani nga challenge kanang straw inyo ra nasipitan sa inyong ilong og sa inyong simod. Dayon mudagan mo dire padong sa botelya og inyong isod. Ha? Paunhanay rag hurot sa straw. Kung kinsa tong team ang unang makahurot sa straw, premyuhan ako og 5,000 pesos. Yes. Ready? 1, 2, 3, start! One ma'am ha? Buah. Lia. Buah pre. Okay. Sos, yun. Pagka mo na yung uga. Sos! 3 na ma'am, 3. Oh, 3. 3 points team. Tatay Pisot. Gumana? Oh. Pupura. Ay, isa ba yun? Adakan na yun. Sugat ako. 5 na ma'am, 5. Ah. Bulay uga giday. Bulay og ba oy? Ha. Oh. Iya di bulay og. Pwede ba yun? Usa na ko na yun. Supitan. Oh. Ang gusto to yun? Atay po na dahil. Ako lang puro ito na. Okay. Lagon! Pasa na ba yan? Pas bitaw. Robuha, limukoy. Wata sa makabalik dari? Ah. Wata na ba yan? Wes kene. Pre, kasi kumili pre. Gila, dali. Papagay, limukoy. Gusto na, dagat. Papa. Oh. Oh. Pre. Naghan pa kay lahat mo pre. Oh, ewan na. Ang unang nga team ang nahurot nga straw, Team Tatay Bisot. Oh, ipay pa. Ipon. Ah. Kita sa binaon mo, ma'am. Nibukol, ma'am. Nabuklan ko, ma'am. Sa budari. 7, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 8, 10. 20. Okay. Okay, malimukoy. Ah, pila ka bok? Sabi ko sa nagagat. 15, 20, sad. Team Tatay Bisot. Simot lang sa mong kwarta. Umot kayo na.